day, everyone, and welcome to our lecture this day. We will be discussing a continuation of what we have been discussing for the past couple of days regarding agrarian reform. However, we will be going back a bit. Let's go back to history and memory lane from the Spaniards. We go to the Americans. So the title for our lecture for today is Land Ownership. As land ownership in the Philippines under the Americans. So to start with, let me show you this video to help you further understand how the Philippines was occupied by the Americans and at least a bird's eye view of what were the effects of the colonization of the Americans here in the Philippines in its earlier years. After the Americans drove the Spanish out of the Philippines, the Americans became our new rulers. And the Americans ruled the Philippines from 1898 to 1946. In this video we will summarize the 50 years of American occupation of the Philippines in 2 minutes. The year is 1898. The Filipinos, led by Aguinaldo, rebelled against the Americans occupying the Philippines, as Americans did not allow Filipino independence. The Filipino rebellion has completely disintegrated by 1901 after 3 years of fighting the Americans. If you want to know more about the Philippine-American War, check out my Philippine-American War video, link in the description below. Now back to the topic. The Americans, after defeating the rebels, now control the Philippines. They ruled us from 1898 to 1946. So what has happened in the Philippines during this time period? The Filipinos then started embracing American culture. The Americans introduced their culture such as food, sports, and language. First, let's start with food. Americans introduced their food in the Philippines, such as hot dogs, burgers, and soda. The Americans are the reason why hot dogs, burgers, and soda are so popular here in the Philippines. Next is sports. The Americans introduced sports here in the Philippines such as basketball and volleyball, which until this day is the most famous sports here in the Philippines. Next is religion. During the American rule, the main religion was Catholic and Christian. Unlike the Spanish, who strictly enforced Christianity and didn't allow any other religion, the Americans allowed us to freely practice any religion we want. The American occupation here in the Philippines finally came to an end in 1941, when the Japanese invaded the Philippines and drove the Americans out of the country. Although the Americans and the Filipinos managed to drive the Japanese out of the Philippines in 1945, 4 years later, the Americans did not think of continuing to rule the Philippines, and finally gave the Philippines independence in 1946, ending the 50-year American rule in the Philippines. Alright, that's our intro video for our lecture for this day. I would like to apologize, nagawa na diri sa amo during this recording, but still I hope you could still hear me and out in my lecture this morning. Now let's go to our topic, which is the land ownership in the Philippines under the Americans. Alright, so the land ownership of the Philippines is very, it's as what I have said in the past, is very a big issue, no? So backtrack lang tagamay, we discussed about the injustices and the land grabbing of the Spaniards when they arrived here in the Philippine Islands. So let's go to the next colonizers, which were the Americans. No, wa man takabot og kapin 330 years, but they were here for a few decades, no?
However, as colonizers themselves, the Americans typically did what the Castilla did, with some changes and semblance of opportunities given to the poor. Let me emphasize that the Americans, unlike the Spaniards, the Americans gave opportunities to the poor to finally own lots. Mo na inyong hinamduman. In the Spanish time, it was very hard for common people to own lots, no? As I have said, kay gihatag na sa mga Kastila, mga mestizos, mga doon sa luwag sa mga Spaniards, ug sa mga dato. During the time of the Americans, they gave more opportunities, especially to the poor, to own lots. But the system, which started from the haciendas, of course, tugod sa deeply seated na kaay nga problema sa hacienda system and the encomienda system during the time sa Spaniards, nadala gihapon sa panahon sa mga Amerikano. So, now, let's discuss more on that. So, let me show you my slide. Okay. So, however, some pieces of legislation or laws were passed which gave poorer people the chance to own lots and gave primitive guide for Filipinos to legally own lots in the early 1900s. Two things on this. Gitagaan na og chance nga makatag-iya og mga yuta ang mga Pilipino, and a guide on how to legally own the lots started in the 1900s. So, increase the small landholders and distribute ownership to bigger number of Filipino tenants and farmers. So, based lang ang mga kaigsuunan, we could see pieces of legislation o mga balao that were passed by the Americans to give opportunities to tenants or farmers to own lots. Di lang kay mga farmers upon private individuals nga mahimo silang makatag-iya og mga yuta during the time of the Americans. Alright, so please take note of these highlights, kinagitawag ng mga key legislations or laws. So take note, when I talk about legislation, I'm referring to the laws. Alright? One of the most important legislations during that time was the Philippine Bill of 1902. So, unsa may naaning Philippine Bill of 1902? This provides regulations to dispose of public lands. Pasabot, ang mga yuta nga pampubliko mahimo na nimong paliton o ibaligya sa gobyerno. Under the law, a private individual, ang pribado nga tao, makatag-iya og yuta at least 16 hectares. Okay? So 16 hectares lang ihatag niya under aning Philippine Bill of 1902. However, ang mga dagko nga mga korporasyon, kaya ba naman mo sa korporasyon, can own up to 1,024 hectares. So makita ninyo ang disparity or kalahian sa mga pribado, 16 hektarya ra, ang sa mga korporasyon, that's kapin sa 1,000 ka hektarya. So, nganong ing-ana man. Alright? Americans were also given the right to agriculture lands under Act number 496 or the Land Registry Act. Okay, balik ko na. The Land Registry Act or Act number 496 mo naghatag og katungod sa mga Amerikano nga makapanag-iya og mga luna diri sa Pilipinas. Remember that when the Spaniards came, ilanggian ko na itong yuta. But, ari sa Amerikano, mipalabang yun sila balaod kay under man ta sa Amerika. So mipalabang yun sila balaod aron nga ang mga Amerikano makatag-iya og mga yuta diri sa Pilipinas. So at least may pagka-demokrasya jud ang pamaagi sa Amerikano inay nga dito sa mga Kastila, ownership of the land was enforced on us. Okay? Ang Land Registry Act also introduced the torrent system that provide titles and conduct of service which was absent during the time of the Spanish occupation. So, pasabot ani mga kaigalaan. Ang pasabot ni ini nga during the time sa Spaniards, so wala tayo gitawag ka proper documentation kung ikaw nakatag-iya kaning maong luna. So, ang gi-introduce aning Land Registry Act from the word itself or the title itself, the Land Registry Act, number one, ipangrehistro gud ang mga yuta, no? Nga giangkon sa bagatao. Ikaduha,
na gitawag nga surveys. So karon gani kung doon na mo yung mga yuta din ha, ipa-survey din ninyo kay para maklaro ninyo asar dapita ang utlanan. Unya uso sa mga timahilan sa utlanan na kanang mapunta kag mohon, kanang circle ba nga semento nga na mga letra din ha. So kanang mga mohon mao nay timailhan nga dira ra kutob ang imuhang yuta, so mo na gitawag nga delineation ba. So aning mohon dira ra kutob imong yuta. Ang uban gali dili mo ibutang, magtanom gyud sila kahoy or tanom dira nga mudako mo na timailhan nga ilan ang yuta. So mo na gitawag na natin mga land surveyors, mo na sila ang mo survey kung kining maong yuta imo pa ba o ilan na. So duha ka puntoan ang maong naghatag sa mga balaod Number 1, tagaan og titulo ang mga yuta nga gipangangkon sa mga tao. Ikaduha, mugamit sila mga survey aron do na kay records kay mo jud ning yuta. Okay? So lain pang balaod mga kahigalaan nga gipatuman atong panahona mao kining homestead program in 1903 nga nagtugot sa mga tenants o mga mag-uma nga musud ani gitawag nga agriculture business by buying out 16 hectares. So makapalit na sila og at least 16 hectares kining mga mag-uuma ug mga tenants. Of course, lahi ra kaayo sa mga korporasyon nga nagkapinsos kalibo ang ila 16 hektarya ra. Lahi ra gyud kaayo apan may na lang kontra sa panahon sa mga Kastila nga piting wala gamay or wala gyud. Okay? So atong basahon ni Bed, dungan ta tanan pagbasa aning ako ang quote. Dungan ta ha. Land ownership did not improve. Kung palikon land ownership did not improve during the American period. In fact, it even worsened. O, nga naman man ta nga, it even worsened. Unsa din hitabo, ano makaingon man ta nga nisamot man noon ang problema sa kayutaan sa Pilipinas. Kaya ano man, there was no limit to the size of the land holdings people could possess. And the accessibility of possession was limited to those who can afford to buy, register, and acquire fixed property titles. Ha? Klaro kain ang makigalaan, ha? Luoy kain ang mga tao. Nga naman? Ha? Ha? Why limit sa gidaganon sa yuta nga imong mapalit? Ha? Kunya, kay wa may limit, ang makapalit ra pong yuta, kagtong doon na po'y katakos, doon ay kwarta nga, makapahisto sa mong yuta, makapalit sa mong yuta, unya, makapahimo og titulo sa mong mga yuta. So, kinsa ra may makarehistro, kinsa ra may makapalit, kinsa ra may makapagama og titulo, mao pong mga dato makigalaan. Nga, lain pang problema nga gitubang sa Amerikano during that time is that, bisan ang mga tag-iyas yuta, nga mga Spanish friars, katong mga pari, mga Espanyol, nga gipanagaan og yuta sa hari sa Espanya, ang ilaw tang saad nga ang maong mga yuta ilagi panghatag wa pud nila manghatag kay dili naman ihatag sa mga nagkupot. Okay, not even all land owned by the Spanish friars nya gipalit sa Amerikano ang hatag ngadto sa mga mag-uumang usa sa ilang magisad nga ilang tagbuhaton. Okay, dison kay bao pagka kung makatag-iya kag yuta di gyud mo buhian. So, because of the lack of proper legislation or pagkamaog balaod o pagpatuman sa mga balaod, Filipinos at that time easily returned to what we call the hacienda system because those farmers who were given lots sold their lands to the hacienderos to pay for their debt. Gipanagaan ang uban og yuta. Nya kabus maghapon ka, kay tagaan kag yuta pero makakitagaan og gahin or pondo aron sa pagtikad sa mong yuta. So itagaan kag yuta pero kay kwarta sa pagtikad sa mong yuta. Mao na nga ang mga nanag-iya og mga yuta nga mga mag-uma o mga nagtikad, mga farmers, nangutang sila sa ilang mga hasyendero kay para itikad unta sa ilang yuta. Apan kay bao naman daan ng mga hasyendero nga magsige sila utang, unya wa sila sistema, unya wa sila proper education on financials. So, nadaon gyud ang ilang mga tagsa-tagsa ka manegosyo o kay nakautak-utang man sila sa sendero, so ilan na lang giprende lang yuta hangtod nga remate, mao na nga ang yuta nabalik ra pud sa mga sendero. O ang mga mag-uuma, wala sila yuta, nibalik sila sa naasod sa hasyenda, unya nagsalig na lang sila sa yuta nga gipapuy-an nila, unya bakit po sila trabaho sa mga hasyenda. So, nga nakalisod makigalaan nga tagaan nimo og katagaan nimo og yuta ang
ang mga mag-uuma apan wa nimo sila tudlo og pudsaon pag-manage, pagpatuyok sa kwarta, para it's futile. Kapakyasan na gihapon nagkapadul nga kaparutan kung magtudlo maimong tagaan o kahigayunan nga magdegosyo ang usa ka tawo pan wa mo siya tudloa o tudlog kun unsaon mo pagnegosyo. Mao na, it's very important. Take note, education is important so that you will have the educational background, the technical expertise, the theoretical background. Of course, apil na ang imong experience aron nga kumusod ka ni kasiyang negosyo, di ka maparot, di ka mapildi, dili ka mapurdoy. So, napurdoy man na mga mag-uma during that time, so ilang rapod depende sa ilang mga hasyendero, ilang mga yuta. So, that's the reality of what was happening during that time. Mao man po na hitabo karon mga kaigalaan. So, padayon ta. As a result, uprising of farmers against landowners worsened. Kung balikon ha, as a result, uprising of farmers against landowners worsened. Pasabot, nagrebelde noon ang mga mag-uuma. Kay gato sila nga ilan untang yuta, pero sa man ila nga wa man nila ma-manage yung tarong ang ilang finances o ilang gibaligya. Ang uban ana na ato yuta pero maglisod og tikad. Uban pod na ay mga maka-harvest pero barato ra pod ka impalit sa mga hasindero. So sara may buhaton nila, no? The administration, the first president of the Philippine Commonwealth, kasi may first president sa Commonwealth, si President Manuel Quezon, naningkamot biya po sila nga masulbad ang rebellion sa mga mag-uuma, but of course, sa ilang pagpanigkamot, naabtan man siya sa Second World War. Okay? Naabtan siya sa Second World War, mga kaigalaan. So, pagkaabot sa Second World War, tanang mga plano sa gobyerno, nahunong, napakgang, nagsud sa upat ka tuig, banta na nakukuparan sa mga Hapon niya daghang kay nga matay gumikan itong ikadong gubat sa kalibutan. So, since the post-war presidency of President Rojas to President Ramon Magsaysay, pipila na ka mga presidente ang nilabay, the government tried its best to settle land disputes. Ning kapod gyud ang gobyerno nga ma-settle ning mga bangi gumikan sa yuta. Okay? Between sa mga tag-iyag yuta, mga siyendero o ang mga mag-uuma. Apan ang problema, nagpadayon gihapon. The problem persisted with the landowners hold on to their property. Wag nila buhi ilang mga yuta. Ilan ako ng yuta. Ilang mga tenants, naningkamot po taon, pero padayon gihapon nagkapapobre. Kaya wala lagay laing pangita o mauro ilang gisagigan. So, this brings us to this. However, one of the biggest legislation, so balaod nga napalabang during that time na after na siya sa gubat is this issue was the passage of gitawag nga Agriculture Land Reform Code. Okay? So mo ni siya usa sa mga dako kaayo nga mga reforma unta human sa gubat kining Agriculture Land Reform. Ako lang basahon na kung unsay mga highlights aning Agriculture Land Reform. Number 1, to establish owner cultivarship and the economic family size, farm as the basis of Philippine agriculture, and as a consequent, divert landlord capital in agriculture to industrial development. Two things. Pasabot ani nga panghatag ang mga yuta unta ngadto sa mga mag-uuma unya ang negosyo sa mga landowners inay nga i-focus sa agrikultura adto ay butang sa industrial development. Okay? Mangita kag laing investment alang sa ilang negosyo. Kadua, to achieve a dignified existence of the small farmers free from pernicious institutional restraints and practices. So, ilang gisaka ang dignidad sa mga mag-uuma, ilang gipanalipdan ubos nimong balaod. Katulo, to create a truly viable social and economic structure in agriculture conducive to greater productivity and higher farm incomes. Pasabot, ilang palambuon ang estado sa patigayon sa agrikultura aron nga makabenepisyo ang tanan dili kay ang pipila. Okay? Okay. Sunod, to apply all labor laws equally and without discrimination to both. So ipatuman gyud kung say nalatid sa balaod sa
sa mamumuo. Pasabot ana labor equality sa industriya sa agrikultura, both industrial and agricultural wage earners. So, apil na niini ang ilang suhulan. Kalima, to provide more vigorous and systematic land settlement program and public land distribution. Pasabot, tarungon, hanayon, bahigon, ang mga pamaagi aron masulbad ang bangi sa mga yuta. Unya, madali ug matarong ang pag-apod-apod sa yuta nga gisaad sa gobyerno ngadto sa mga mag-uma. Sunod is ikaunom, to make the small farmers more independent, self-reliant, and responsible citizens and a source of genuine strength in our democratic society. Ano, dutaan ilang ipaligunon ang katakos sa mga mag-uuma aron di sila magsalig sa uban, makamao sila, makaparog silang kagalingon, aron himon silang mga responsable nga mga membro sa ato ang nasod, aron isip image of democracy sa atong nasod. Susundin tayo ang balaod, pero ako imong pangutan na nani, daghan na kay mga pabulak nga mga pulong pero wala ra gyud sa buhat. Okay? So, ang maong balaod, the law abolished shared tenancy and gave farmer owners independence. So, nindot kay na siya. Okay? However, even if this was considered the most comprehensive piece of land reform legislation, problema, Congress did not make any effort to pass a bill to give it funds for implementation. So, mga nga, the problem still continues. Kaya naman, nakanindot nga balaod. The law was passed. However, the Congress at the time, ang mga naghimo sa balaod, who are, most of them are landowners, wala sila misagot. Ani nga maong napalabang among balaod, apan, wala sila gihatag nga pondo sa maong balaod. So, saan mo pagpatuman sa maong balaod? That's the reality right now. There are laws that the Philippines is considered as one of the countries with the most passed laws a year nya sa kadaghan natong mga balaod nga gigama. Unfortunately, sa kadaghan sa mga balaod na itong gigama, ang mga tao nga gitagag responsibilidad sa pagpatuman sa mga balaod, di na maatok ang pagpatuman sa mga balaod, gumikan sa kadaghan sa mga balaod, o gumikan sa kadaghan sa mga programa nga gibutang sa ilang mga ahensya sa gobyerno. So that's the problem. If you don't know the law, and if you don't the law, ikaw nga ultimura, unsa nakatong mga may maalam, mga dato nga kay bawo sa balaod nga ang balaod mahimo nilang gamiton aron sa ilang pabor. So nitabuan naibalaod sa pagtabang sa mga mag-uuma, sa paghatag og yuta ngadto sa mga mag-uuma, ug aron himuong patas ang industriya sa agrikultura, apan ang Kongreso nga which is composed of landowners, wala misugot nga tagag pondo aron mapatuman ang maong proyekto. So that's the reality right now. Yung nga nagyapon ang sitwasyon karon. There are few bills now pending in Congress, both in the Senate and the lower house or the House of Representatives, na dili gihapon makapanabang o di gihapon mahimong balaod kay babagan sa ubang mga tao nga doon na interes sa maong balaod. For example, anti-dynasty law. Wala hindi man ka makalabang dira sa Kongreso kay kasagaran sa mga naa sa Kongreso sa Senado, puros man sakop sa mga pamilya nga may dinastiya. Unsa man mga dinastiya? Kana mga pamilya nga bana, asawa, mga anak, nanagan. Mayor, barangay, Kongreso, Kapitolyo, hangtod na lang sa Senado, Kongreso, na ilang mga pamilya. So, yung ng mga political family dynasties. So, may mga typical ng mga Filipino dynasties, of course, the Dutertes in Davao. In Cebu, we have the Garcias, Durano. Here in Negros Oriental, we have mapila na, di man kayo makuha ng Sagarbare, kay pipila pa na sila, but they are starting their own mga TVSs during that time, di karon, but before. So, dagang kayo makigalaan, no? So, these are just few of the examples that, bisag unsa pa'y paningkamot, panindot sa balaod, pero ang mga tao, nga maoy muhimo sa mga balaod, di mapalabang, o bisag mapalabang pa na, dili mapunduhan, wala lagi pulos ang maong balaod makigalaan. So, mao na, nga akong giingon din nga, the problem on land reform continues padayon. So, that's the problem with them. The problem started from the Spaniards through their colonization. Ang deep-seated culture of sasenderos na dala gihapon sa mga Pilipino
Nya hangtod karon bisan ni humana ang ikot ang gubat sa pagkalibutan ni agi na mga Kastila, Amerikano, mga Hapon karon kita na gyud mao ra problema kay mao ra may naandan. Okay? So the question now is how you're gonna change it. So that ends our lecture today, but let's proceed to my short quiz. So palihog answer these questions based on your notes. So, namoy notes din ha. Di naman tayo maka-cheat karon. Just be honest with me. Ayaw mo pagkopya-kopya kung si answer ninyo. Ang ako lang is that based on your notes, makatubag agad mo aning akong short quiz. So, write it there on your notes. I-transfer na later sa 1/4 sheet of paper, but please do answer the following question. Arita, number 1. Number 1 ha? Andam number 1. Number 1. Number 1. What change did the American brought when they came and colonized the Philippines as far as agrarian reform was concerned? What change did the American brought when they came and colonized the Philippines as far as agrarian reform is concerned? Okay? Number 1 na. Arita number 2. What was the first law passed during the American occupation that provide regulations to dispose of public lands? What was the first law passed during the American occupation that provide regulations to dispose of public lands? Unsa man ang balaod nga nagmando sa pag-dispose of public lands? Question number 3. When did the Americans started putting order in the land disputes in the Philippines? When did the Americans started putting order in the land disputes in the Philippines? Kano sa man gisugod sa mga Amerikano ang paghusay sa mga problema sa yuta? Number 4. Question na din ako, but how much land can private and corporate entities own under your answer in question number 3? Based sa itong mga balawod sa number 3, how much land can private and corporate entities own? Okay? Next, number 5. What legislation gave the American the right to own land in the Philippines? Unsa nga balaod ang naghatag sa Amerikano nga makabaton sila og katungod nga makabaton og yuta sa Pilipinas? Number 6. Land ownership did improve during the American period. True or false ni siya? Land ownership did improve during the American period. Next, number 7. Why did Filipino farmers return and even favor the hacienda system even if they were given their own lands? Why did Filipino farmers return and even favor the hacienda system even if they were given their own lands? Kung ipaboran magyapon nilang hacienda, nga gitagaan naman sila mga yuta. Number 8. What is the official name of RA number 3844? Ato nang gibasa, ako nang gidiscuss kaganiha. What is the official name of RA number 3844? Number 9. True or false? RA number 3844 abolished shared tenancy and gave farmer owners independence. RA number 3844 abolished shared tenancy and gave owners independence. True or false? And number 10. Why did RA number 3844 fail? Nganong napakyas ang RA number 3844? Okay? Sige. Alright? So, that's our quiz. So, be honest, guys. Let's check directly your quiz, ha? Kuha mo ka-answer, okay ra? Just take note of the answer. But if kuha mo ka-answer during the quiz, ay lang po ninyo, ikuha nga mo, nag-cheat mo. Just take note of the answer, even if kuha mo katubag kaganiha, okay? Kaya mo form of review ra mo po na nato. Alright. Question number 1. What change did the American brought when they came and colonized the Philippines? Ang tubag ana is that distribution of lands to farmers and tenants.
Maurigid na. Based on the question, based na reform, unsa may gibuhat nila, panghatag og yuta, distribution of lands to farmers or tenants. Next. What was the first law passed during the American occupation that provided regulations to dispose of public lands? Ang tubag is Philippine Bill of 1902. Philippine Bill of 1902 ang answer sa number 2. Number 3. When did the Americans started putting order in the land disputes in the Philippines? Ang tubag is 1900s. 1900s ang tubag. Number 4. How much land can private and corporate entities own under the question in number 2? 16 hectares sa mga private and 1,024 hectares sa mga corporate. Again, 16 hectares sa private ug 1,024 sa mga corporate. Next, question number 5. What legislation gave the American the right to own lands? Act number 496 or the Land Registry Act. Land Registry Act or Act number 496. Number 6, true or false? Land ownership did improve during the American period. Ang tubag is false. In fact, it worsened. Number 7, why did Filipino farmers return and even favor the hacienda system? Kay they can pay their debt. Wa sila kabayad silang utang. Mao nga ilan na lang gibaligya ang ilang mga yuta ug nibalik sila sa pagka-haciender, sa pagtrabaho sa hacienda. Number 8. What is the official name of RA number 3844? Agriculture Land Reform Code. Ako balikon, Agricultural Land Reform Code. Number 9. True or false? RA number 3844 abolish shares tenancy and give farmer owners independence. True or false? Ang tubag, true. Number 10. Why did RA number 3844 failed? Congress did not pass any law to fund the project. Ako nang gibalik-balik ka ganiha, wala makapalabag ang Kongreso og balaod aron punduhan ang maong proyekto mao na nga pakyas gihapon ang maong proyekto. Alright? So, your score times 2, mao na nga to. So, ang pinakadako nga score is 20 points. So, palihog, ay lang mo o kuana, ay lang mo o gili siyang pag-cheat dira. Ang inyong buhaton is that you just have to take note of the answers nga wa katubag and be honest sa inyo. Alright? So, that's our lecture for today. Thank you very much. See you next week sa atuang klase. Bye-bye, everyone. Have a wonderful day.